Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga lunes karon pizza 14 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2023. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong alagad sa kanginan, KSR Nonoy B. Mudapit to sab kaniyo may galas papakiguban ko, sud sa o oras oras nga tulumanon, hangtod na sa lasingko ang taknas kabudagon sa pagdasi kanyang tanas pagpabangon, gikan sa pagtimbakwa sa tuntag sa tagsak ka mga kahigdaanan. Una, tunday ko, nagpasalamatan na ito labao, nga makagahom nga gitagaan na kita og lain nga kay usaka sa kapribilihyo na nga gilugway sa atong labaw nga makagahom nga nining adlaw makahimuta sa mga gimbuhaton subay sa iyang kabubuton kana ba atong pasalamatan may galang Dios nga gitagantag igong kusog nga gipabangon nining taknas kabutagon kay ang tanan halos tanang taos tibok bahin sa kalibutan nangandoy gayod nga makaabot nining urasa apan kay dili man kita maoy magbuot sa gitas-on sa mga adlaw gitas-on sa mga katuigan sa atong kinabuhi mo na nga ang uban kutubra sila kagahapon kahapon o kagabi o dili na mahimo nga makiguban kanato karong buntag. So may buntag sa atong tanan nga masuk hindi paminaw so sa 44 ka mga kabaranggayan sa kop ni atong dakbayan. Tanang mga barangay officials may bunta ninyo dihan tanan. Atong 44 ka mga barangay kapitanis gatusan ka mga barangay kagawads Tanama mga sibiyos o tanod sa mga mag uuma nga nakaroon sa nagkalain dapit sa atong kabukiran. Kumusta man mo di tanan? Hinaot nga namo sa maayong pagpanikay-sikay, mayong uh, pagtikad sa inyong mga kaumahan. Simpre, karon dili pa musukod, musugod sa pagtikad sa kaumahan tungod kay ngit-ngit pa man. No? Sa'yo pa ang taknas kabuntagon, medyo di pa makita may gilang sagbot. So, sa inyong pagbangon, mayong pagpanikay-sikay diha alang sa mga magbakiro sa ilang mga kahiyupan, simpre inigbangon kung bahaw kagabi, tughungon, araw makahigo pag sabaw tinughong, aron sa panahon nga manugway sa mga kahiyupan, di magkutoy ang tiyan. O ano ba, so may ninyo diha, o tanang mga lumulupyo na pinas kabaybayunan sa itong mga higala nga mga mananagat ng milawad garbutaga, mayong nga uh, paglawig uh, sa kadagatan. Kaya nga to ang uh, kahimtang sa dagan sa panahon, sumapas so, pag Wai mga bagyo nga ni Tumaw, Sumapa, ang bugto makapiktara sa Tibok Nasod nga Pilipinon, maulamang ang hanging habagat. O duna'y masinati nga mga pagulan-ulan, matagkaroon o kunya, A uh, epekto sa dinhi sa Mindanao epekto na sa gitawag og localized thunderstorm. So may buntag usab sa tanamakawani sa nagkalain ahinsya sa tugagamanan malukalman man og nasyonal og sa mga estudyante, sa mga magtutudlo, sa mga pribado, mga pampubliko nga tungaan kay sugod karong ang ingon nga nationwide uh, brigada eskwela kay magsugod naman sa pit sa 29 eh. ang mga public schools pero ang mga pribado nga mga tulungan gasugod na o oh, nasugod na ni ato pang niaging semana pero sa mga uh, publikong mga tulungan magsugod may gala karong pizza 29 ining bulana sa Agosto. Good morning ka ninyo diha. Sa ato mga ginsakpan sa kapulisan, mga kasundaluhan, tanang mga drivers na nakalalay, mga sakinan, sika, tricycle, jeepney, taxi, bus, o mga rig drivers. May pagpamasada. Diyas, barangay abuno. May bunta ninyo diha sa barangay akmak sa mga pinya flora family. May bunta usab ni Bubong o ni Angga Pinya Flor dia sebarangai Akmak Good morning Kalian dia sebarangai Bangung Silang usap na dia uh, uh, sila si Madam Milfora Razo sa si mga Razo family di bun Bunbunon may buntan ninyo diha bunawan ni Pastor uh, Lloyd Flores o ban siyang pamilya o sa uh, buruon ni Pastor Ronald Tsong uban siyang pamilya usab og may buntag usab sa mga taga barangay dalipuga kang Pastor Ricky Belmonte na Madam Irene og uban siyang pamilya og ni Pastor Joel Ali ni Ma'am Jane Ali dias as barangay dalipuga good morning ninyo di barangay del Carmen na dia si Kuya Freddy Inapan og si Brad Romil Sade Og si Madam Vilma Sade So, main pagpanikai si Kayan Yudas Barangay Del Carmen Dia pos di Gilaan Dia as uh, ditukalan Sa Dulag Hinaplanon Hindang Kabaksanan Sa Mga Pasco Family Og Kalilangan Og dia as kiwalan Main pagpaminaw Sa Mga Dimesilio Family Sila si Brad Mike Dimesilio Madam Emilita Si uh, Nadia si Madam Aratan Og Mama ni Uh, GR uh, Aratan. Uh, good morning ka ninyo diha sa barangay Kiwala, no? Oh. naa naapo diha ang pamilyang Kanabi o oh, diha sa barangay Kiwalan May buta ninyo diha sa uh, Kiwalan og diya diha po sa Lanipaw, sa Luinab, ingon man ni barangay Kapitan Regino kana kay niapo na himutang ang RBBC o niapo na himutang ang 104 1.3 dinis barangay luinab so may punta ninyo di og o dias barangay mayahay dias mainit mandulog dias sa barangay mara Cristina may pagpaminaw kang Madam Cristina Ventura og ni Sir Rodel Ventura dias pala o may pagpaminaw nila ni Abrad John Bakalso ni Madam DC good morning ka ninyo dias sa barangay pala o tanan diha panuruganan di apos poblasyon sa Nadia si Pastor Richard Rumirik uban sang pamilya og ni Pastor Sandy Sinahon og ni Madam Jodeth Sinahon. tahun tawad Inyong mabati si Pastor Sandy Sinahon sa so tulumanon devotional hour. Diapo sa Barangay San Miguel, Barangay San Roque, Barangay Santa Elena Nadia si Pastor Harris Olandria sa Barangay Santa Filomena Nadia si Pastor Efrain Irames. Buutan ni madap Pastor sa Barangay Santiago Atau amigo si uh, Sir Virgilio Tubio na dia si Brad Chamcham o si Madam Amy dia sa Barangay Santiago o dia pun sa Barangay Santo Rosario may buntag sa Barangay Saray sa mga anobling family sila si Sister Widilin o nila ni Erwin uh, Sherwin uh, Anubling ano bling, may kay si Kaidas Barangay Suarez na dia si Engineer Brad Bernie Navarro, may buntak ni Buda Brad o may buntag pun ni Pastor Alfred Ubina. Oh dia nas Suarez mengatakan Suarez good morning kan dia tanam. Oh gahina out kana mo sama ayam pengpenik si kai dia sebut sebarangkai tambakan. Mai buntak kang Sir Jeffrey Opima mai buntak di dasar merag nak inosara si yang kuarto si Sir Jeffrey. Dia sebarangkai tibanga Tipanoy dia Thomas Kabile mai pag paminau kang Nanay Bisi Gomez o kang Tata Ilmer o regards lang diha kang Pastor Glenn Gomez kit antunaw gapon may buntan niyo diha sa barangay mas Kabili o diya po sa Tumino Bo Aper diha sa Tubod sa Seldran o maya pagpaminaw kang Mama Revel Marciliana o nila ni Pastor Rod Arles Harmen o ni Ma'am Vivian uban sa ilang pamilya nila ni Pastor Paul Pontilias o ni Ma'am Bibing ah, Good morning ka ninyo din na o ni Pastor Eugene Sam uban po sa iya ang pamilya o ni Brad Yocom o kumusta man po diha mga taga Seldran Village tanan diha o kada mga Ah uh, dia si Jerome o oh, si Brad Jerome may bunta ni muda Brad og maayong pagpanikay si kay uban usab sa imong pamilya og dia sa compound kang Brad Daniel Garcia may bunta uni Madam Judisa og sa iya ang mga ticketing patrol kang nanay din may bunta di kang nanay din diha o oh, dia sa compound og dia sa Barangay Villa Verde ni Ate Mimi Madrid may bunta ni muda Ate Mimi nang umusta siya permintigod kang Dodong Ricardo Madrid diha sa Ah sa United Arab Emirates. Unya diha sa Iloilo, may pagpaminaw kang Ma'am Bibing uh, Esther DaTon basta taga Iloilo no kay uh, si Ma'am Bibing Bitaw, Bibing MaPod. Oh, dayon si si Madam Esther DaTon, uh, Bibing Pud gyapon taga Iloilo gyapon eh Bacolod. Oh, ah may pagpaminaw si Michael Angelo Lozada nga naa dia sa Negros Oriental. Ma'am Claire Catherine no suene bria me buntang dia sama ilan of the lord eh uh, William Australia me buntang ni mudayam o me buntang usab kang uh, Gliselda Navarro Kider nanuka dia sa tunggo buruan o regards lang dia kang kwan uh, eh, imong kapika si Aha, silando, uh, silando atau amigo. Og uh, may punta usab ni sangai, nonoy, obina. Ngay, may punta di mo dia oh, dia sa Davao og ni Sir Joel Lahoy mayong uh, pagpaminaw og tanan diha uh, kutub sa mabot sibias CB CBS mga dapit sa Lanao del Norte uh, Lanao del Sur bisan dere sa Misamis Oriental gikan dia sa lungsod sa Lugait initaw na awan Laos na alubihid Laos na sa himangpang initaw kang Pastor Ariel Abilia may buntag kang Pastor Leo Lapisige diha sa og ni Brother Reganjo May buntag ni Sarah Jane Gao may dia diha sa Misamis Occidental og ni Brad Ramil Dayday nga nanukad diha sa Labangon Cebu si ni muda ngay aw oh, ngay ni muda Brad Brad Ramil Dayday may buntag ni Mam Vivian Harmin ah, ana sa Seldran og uh, ni Mitsy Binson Ranin diha sa Mercado Tambo may ni muda uh, maimpag panikaisika ninyo di hantanan sa merkado na dia si Brad Bobby Mutilia o ni uh, Madam Vanzi sa iyo kayang ng display Og uh, nangka no? diha sa merkado. Uh, ni Ma'am Lorelai Lopez, may bunta ni mo dia Ma'am, ni. oh, uh, nakakita kita ko ni Pastor Anyano Morales ni Agyod oh, uh, ni uh, ni Agyod sa RBBC tungod kay doon na may conference nga ipahigayon sugod karungan lawa Wako kita ni Pastor Ray Abusiho. Ah, uh, murag wa siguro karangkada. May ni Pastor Ray Asbohol og ni ah tanan. Mhm. og may bunta gusab o lagi o Tanana. ni Ma'am Adobas may buntan ni mga Oh, biasa, sa ah uh, imo ang mutangan. Oh, si Ma'am Adobas. Okay, sige. So Kinsapa? pa, may dahil ni Joel Tagalogin Kwarisma. Dia sa gango, ni Buda Joel. Mayong pagpanikay si kayo ba sa pamilya? Og ni Edel Tords. Ah, Edel Tords naman. Edel Tords dalin. Dia sa buhol. Mayong pagpaminaw. Ah, Naadere sa ah, kuan? Naadere sa ah, nakawali kagapon si Pastor Ali Uh, ah, de Rosa Hinto o ba sa iya ang anak nga si Pastor Siv de Rosa Hinto. Uh, uh, na sila dire O uh, dayon sa Iligan. Ah, kay taga Bohol man ni taga Carmen Bohol. Okay, so ah, uh, mayong buntag na lang sa tanan og sa ato ang mga kagupa di as Misamis Occidental. May buntag diha uh, sa akong inahan. Siyempre diha uh, sa Alegria Lupisay Misamis Occidental kamama Kunsing og ni Papa Bibi. Sa amon silingan diha nga Arangkada gyud perminte uh, si nang Nita Magusara og sa tanan diha may buntag kang Loloy og ni Bansi o oh, diha sa Alegria og tanan regards lang sa tanan mga kasangkayan mga kagupa mga silingan diyang dapita og uh, hinaut nga namo sa mayong pagpanikay nining takna sa kabuntagon maoro magina ato ang panghinaot ba nga ang tanan na sa mayong pagbangon may pagpanikay sikay mabitaw na nga kay gitagaan taglain nga kahigayunan o sarap ay ginig ka kahigayunan kinsa goy, Magtuo, may galang nga makabangon tangas panahon sa atong katulogon tulog mang kita hinanok mang kita mayo di ba no ah uh, may gani magpasalamat ang uh, panahon sa kagabi on makatulog ta kay ang uban mahigala di gud katulog ba mao na nga nalisuan na lang pangisip ang uban nga mga tao tungod kay na depress tungod na may galas kasamok silang kasing-kasing una di sila katulog panahon sa gabi eh. di ba no Kita may gala magpasalamat gyud kay uh, ang kalinaw gi, gihatag ibilin man. Uh, Muna mo na may gala ang kalinaw nga tumabatunan bisan pa tuod sa mga kasakit nga ato ato kalibutan kay samtang niya pa kalibutan na nagay makasakit. Pero dili great. Maabot may gala ang great kanang great tribulation. Mo may gala nga gikinahanglan gyud nga makibalutan niya na kanang great uh, tribulation dako nga kasakitan. Pareha ba sa gi, gisaad sa ginoo nga kang noa, nga pabuhaton sa arka kay maabot gyud ang panahon nga gikatakda sa Dios nga katong iya ang uh, laglagon ang tibok bayan sa kalibutan pinagis palunop na hitabo man gyud. Ang Ginoo may gala dili gyud na siya uh, walay saad sa Ginoo nga dili tumanon. Kuno sa iyang gisaad kaniadto, okay yapon niya saad karon o niya, kay naamay umabot may gala nga dakong kasakitan. Pito ka tuig nga kasakitan. Pastor Re Abosiho na anak dere sa Garcia Hernandez Bol o naabito diha mam. Ma Kaila di ka ni Pastor Re Abosiho? Ah, ako man ng amigo gyud kay pagumangkon man ni Pastor Ruben. No. Oh. Dayon na ah, mi ana og kanang ah sabay pareha. ba og kanang na tongaan Abi <laughs> tau ni pastor ya bosio ay ni mada pastor au ban pamilya nya mga kuana sila mga mga singer na sila oh eh? mga mga nindot na sila tingog dayon ang lang tingog uh, ilag yung gigamit sa pagpahimaya sa tulabaw nga makahagaw mo maginay labaw, labaw labi gud nga importante kana bitawng sa atong pagpakabuhi babaw ning kalibutan kanang ang ato abang kana bang bang talento nga ato ang na angkon dili bigina sa ato ang kaw gelingong hatag bigina sa Dios gasa ba paninglan lantana na sa si Ginoo kana talento nga akong gihatag nimo giunsa man nimo pagamit Diba ba daghan kayo may gala nga, maayo maayog tingog gitagaan sila gasa gasa man na kay kana pagka tingog na may maayog tingog nga gipraktisan Pero naagoy mga tao nga gasa niya gikan gi pagkatao, may naging tingog daan. O gasa na siya. Unya, giabusaran sa kadaghanan. Kadaghanan bitaw nga mga sikat nga may manganta. Dagi abusaran nila. O, giun man nila pag-abusar, ilang gigamit mahigala nga sa kalibutan ng butang lang yun. Wala makapahimuot sa si ginoo. Unya, nangawala sila ng kalibutan na hain ka ilang kalag. Muna, importante ba? Kaya mamatay man gid may galang tao. Dili mana na pagpanong lokay, gikatak mang daan. Ingo man pulong sa si Ginoo sa Hebrews sa chapter 9 sa verse number 27 ato ganin basahon nga gikatakda na ang ang tao gikatakda na sa Dios ingo Dini eh, sa Hebrews at chapter 9 sa verse number 27 ingo din yo eh, oh. aton na ingo din eh. And it is written. Oh, double na double ang ato ang verse na double. Tay pa kadiot. Oh. Oh. Pero may nang double. And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Mo na nga daghan kay sa si mga tao nga nagtuo nga um, Ngano, ta, nga nung makibalo mantanga na ma, ang kinabuhing dayon karon na ito Nga buhi pamantag. Ingon giingon man din he, nga adunay gikatakda so sa katao o sa kakamatayon o gumanya ang paghukom. Wala pa mamatay. Kay mo may sa oso karon ka bang advance mag advance mag -isip. Ang Biblia may gala sa so, wala pa gikatakda may galang kamatayon, gitagaan na tagpanahon, gitagaan na taghigayunan, Gitudloan na tag mga giya. Gitudloan na tag mga giya. Kay kana sa Romans sa uh, chapter 6 sa verse number 23. Gitudloan na biyata, Kana ang giingon nga for the wages of sin kay ang bayad sa sala kamatayon. O mo mamatay. Kay ang bayad sa sala kamatayon. But the gift of God is eternal life. Kanang eternal life unsa man Di ba na kinabuhing dayon? unsa gitudlo ang kinabuhing dayon na alam ang kang Kristo wala na ilaing pagi sa ato pa nakabaluta ang pangutana unsaon pag angko niya na nga kinabuhing dayon samtang buhi pa kaya ang paginulsol may gila karong nga buhi pa gikinahanglan sa Ginoo bueno dili na mo ato ang pagiskutan karon diri ta may gala sa naagi apoy connection tay ha? ato gani ning usbon kay Ha, uh, double lagi. Ha. Oh. Uh. Kinalan dili dubli Okay. Ah, uh, sige lang. Sige lang Oh. Uh. Pero ato isgutan ka dito may gala sa Matthew at uh, chapter 7 sa verse number 21. ingon din may gala ang pulong sa si Oh si Kristo na ganayon, ingon siya, Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Diba niya nga, nagiskot ni siya may galag gingharian sa langit. So, dili din dinis kalibutan. Dito gini sa langit, kaya nagiskot man si Kristo o oh, gingharian sa langit. Kinsa man yang giingnan? Katong mga tao nga, Nagsige og hisgot og sigig tawag na gino-gino, pero dili de makasulod sa kingarihan sa langit. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Karon ato pangitaon may galak kining uh, will of my Father. What is the will of the Father? Kay mauro man din ay nga makasulod ta sa sa langit. Si Kristo naghatag ng daan. Kung atong yetras may gala sa verse number 20, kay kini mga tawhana din nagpa-ila o makita sa ila ang mga bunga. Sa verse number 20. Muna ang giingon din he, Wherefore, by their fruits ye shall know them. Tungod ni ini, pinaagi sa ilang mga bunga, kamo makaila kanila. May buntag ni Sir Joel Lawilahoy oh, so atong balikan ang verse number 21. So, ingon din ni may galang pulong nga, dili ang matag-usa nga nagaingon, nga ni kanako, kasi si Kristo man ang namulong. Gino, gino, makasulod nga to sa gingharian sa langit. Apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So, muna itong pangitaon, unsa maning kabubuton sa amahan. What is the will of the Father? Unsa maning kabubuton niya? kay kasagara may gala kita ang gitudlo nato nga basta magtinarong lang ta basta magbuhat lang tag matarong kay ang matarong para nato simba magsimba ta ana dayon uh, unsa pa yung mga buhat may gala nga matarong ah uh, unsa pa ampo o di diba no mo na ang gitudlo nato o unsa ba na siya nga pagtudlo, sigurado na ba kanang atong buhaton nga nakahimo na batas kabubuton sa Ginoo, sa Father. Nakahimo na batas ang kabubuton kay ang pagtuo nga gilitok sa mga tao, apan wala nagabuhat kay walay pagtuo, kana bang pagtuo nga Uh, baba ba, pero wala may galas sa kinasing-kasing. Ang pagtuo mangod nga ipangita din he, kanang qualified nga madawat sa Dios. Oh, ang pagtuo nga gilitok sa mga tao apan wala nagabuhat kay walay pagtuo, si Jesus wala magsugyot nga ang mga buhat takos alang sa kaluwasan. Kay gingharian sa langit man eh, so kaluwasan gyud. Apan ang tinuod nga pagtuo dili mapakyas sa pagpatunghag bunga sa mga maayong buhat. Kini mao ang tukma nga pagtuo. Tukma nga punto. Moingon dinhi. Eh. Kaya kon kanabang mingon ta nga, ah 'di diba, Kanang magbuhat lang tag Unsa nga klase nga maayo atong buhaton? Makasupak, dili ba na makasupak sa kabubuton sa si Ginoo kay ang Ephesians raba, ba ni ingon ang Ephesians at uh, chapter 2 sa verse number 8 nagkanayon nga for by grace for by grace are ye saved through faith and not and that not of yourselves it is the gift of god kay ang kay ang grasya o oh, pinagis sa grasya oh kamo na luwas pinagis pagtuo ug sa inyong kaugalingon Kanaba. Kayang ang ato amang polos pagtuo kana bang nasubay may grastong kaugalingon daghan kayo kay ganon isgotan ako ni tungod kay ko'y mga pariente. Doon ako ay mga higala. Mga higala nga nagbasa gihapog Biblia. Nagsimba gihapon sila. Pero matingala ka, ngano nga nagsimba sila, nagamit sila og Biblia, pero makita gihapon may nga mahimo silang kristuhanon sa usa lamang kaadlaw sa usak simana sa panahon lamang sa pagsimba. Pero sa laing adlaw, makita man mo silang naasa imnanan, sa sugalan. Unsa ba na nga klase nga kristuhanon? So ni na ah. Ah. Kanang kung pangutan o nga unsuman kanang ah, sigurado magyud nga mamatay ta. Unya sa atong kamatayon nakasiguro na bata nga ang atong kalag makaadto sa langit. Maingon man nga dili pa. Sa ato pa di wala sila kasiguro o wa sila kasabot unsa ning kabubuton nga buhaton sa usa ka tawo. Ingon diri may gala sa James Ah, chapter 1 kinalan nga wala tay masupak oh, wala tay masupak ba bersikulo gikan sa Genesis hangtod sa Revelation wala may laing giskutan dini Oh, eh. o laing giskutan kung imong sumadahon ang tanan nagtudlo gini og mga pamaagi nga ang tao samtang niya pa kalibutan na, makakuha og pabor sa si Ginoo nganong gitagaan magpabor may gala sila si Abraham dili dai sila mga makasasala makasasala sila nganong gitagaan mag uh, pabor si david dili dai siya makasasala makasasala nganong gitagaan man og pabor si noe eh? o ana ba dili ba dai sila mga makasasala mga makasasala Dun ay pabor may ihatag sa Ginoo bisan mga makasasala kay inani mo gani kun kita may gala magpabilin sa uh, nga ay Nagbuhat man kabubut kabubuton sa Ginoo. O, oh, nagsimba man ko, pero kanunay na maligya o druga. Mau ba na ay nagbuhat sa kabubuton si Gino? Ano ba? Ingon dari may gala sa James, uh, chapter 1. Ingon dari ha? James, uh, chapter 1, sa verse number 22. Ingon dari may gala ang pulong. But be ye doers of the word. and not hearers only, deceiving your own selves. Apan mahimo kamo, nga mga tigbuhat sa pulong, ug dili mga tigpaminaw lamang, nga nagalimbong sa inyong mga kaugalingon. Mona may gala nga, ang tawo diay nga nakadungog may gala sa pulong, pero dili tigbuhat, naglimbong ta sa tong kaugalingon. Muna igaingon may gala sa pulong sa so, verse number 23. Ingon din For if any be a hearer of the word and not a doer, he is like unto the man beholding his natural face in a glass. Ingon nga kaikon si bisan kinsa nga mamahimong usakatig paminaw sa pulong ugdili <laughs> usakatik buhat. siya na isama nga sa usa ka tao nga nagatanaw sa iyang natural nga naong diha sa salamin nga inigawas niya makalimot siya unsa iyang dagway ana ba di ba ah uh, dili ba mag ingon sa verse number 24 ayon dinhi eh. kay siya nga nagatanaw sa iyang kaugalingon o nagaadto sa iyang dalan o diha diha nagakalimot unsa siya nga matang sa tao mo nang naanga ang ang punto din iba nga kung kita di ay nakadungog na kabahin sa kaluwasan pero dili wala ta nagbuhat may gala bang nakadungog tabahin sa kaluwasan pero sangko, sa wala ta musangko may galas pag hinulsol wala ba so wala gyud punta na kahimos sa Ginoo kay wa man ta sangko kay kini manggong ah, kaluwasan kon kumbinsido ta may galas kaluwasan tanang butang mausab gyud kumbinsido ta sa kaluwasan pero kung dili ta kumbinsido sa kaluwasan walay mahitabo tig lang ta sa pulong pero dili tig buhat mo na igingon din hi. sa verse number 25 ingon din hi. ba apan si bisan kinsa nga nagatan-aw ngadto sa hingpit nga balaod sa kagawasan o nagapadayon din hiniini siya ingon nga dili malimtanon. Nga tigpaminaw, apang tig buhat sa buluhaton, kining tawhana, mapanalanginan diha sa iyang buhat. Duha man ni kaklaseng panalangin, una, espirituhanong panalangin, ikadwa, physical nga panalangin. Kay kining sa New Testament, nagisgot manig more on spiritual, nga donay epekto sa atong physical nga pagkinabuhi. May buntag ni Madam Nilda Habagat, uh, may buntag ni Madam Madam, mayong pagpani mayong pagpanikaysikay. So mo na siya kon paginato, paginato may gala sa verse number 26. Ingon din ni may gala ang pulong si Ginoo. Oh. Ingon din ni ang pulong si Ginoo. If any man among you seem to be religious, And a uh, not his tongue, but deceived his own heart. This man's religion is vain. Kay maingon nga ang lawas nga walay spirito, patay. Mauman ang pagtuo nga walay mga buhat, patay usab. Mauna nga sagulun sa, sa karaghanan, hila pagtulunan, sagulun nga pinagis binuhatan na luas. dili biya. Kay kanang giingon dire eh, kay maingon nga ang lawas nga wala espirito patay. Ah. Kini dinhi nasayop ta kay ah pero naragya po eh, naragya na po na ikuan. Muko inside gya po na. Pero dilema o oh, ang versikulo nga to ang gikuan sa punto direkta sa chapter 2 verse number 26 kanang iingon diha For us the body apart from the spirit is dead even so faith apart from works is dead oh So mo na nga kon kay maingon nga ang lawas wala espirito patay mao man ang pagtuo nga walay mga buhat patay usab unsa man ni nga buhat nga o oh may galas kabubot on sa ginoo. Buhat pagmatarong? Kana bang subay sa atong kaugaling yung pagkamatarong? Kaya gisulti naman nato din he, nga ang ang giingon ni Kristo nga dili ang tanan nagasampit sa akong ngalan ginoo ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kato lamang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan. So muna ipangita, unsa man diay ang kabubuton sa amahan nga buhaton sa tao nga madawat ba nga makaingon ta nga nakabuhat as kabubut sa Dios ana ba so atong tanaon ang ang church kay mao kini ang atong gisgutan nga church dagang mga tao ang nagpakarun ingnon nga mga Kristohanon nga mga Kristohanon apan dili sila sold out sa gibuhat sa Dios dili sila sold out ba murag para nila nakabaw sila sa kaluwasan pero wagd sila muhimo wagd sila muhimo glakang nga kanabang nakahimo nas kabubuton sa Ginoo Ang uban mato sa simbahan alang sa panag -ambitay. Ang uban mato sa simbahan aron panalanginan dogay ramtanggi panalanginan Ang uban mato sa simbahan aron mas maayo ang ilang posisyon sa komunidad Oh, yawat na lang. O di ba kanang inana? Yawat na lang. O uban mato sa simbahan aron sila mamahimong sakop sa usa ka Apan ang biblical principle walay usa niini ini nga mga butang ang makadala kanato ngadto sa langit. Ang Dios gusto nga mamahimo kitang hingpit sa iyang kabubuton. Dili gusto ang Dios nga magdula-dula kita sa atong pagkakristohanon. Gipatin aw din ni Hesus kung unsa ang gikinahanglan. Ang atong kabubuton kinahanglan gayod nga itugyan nga to sa Dios. Ana ba? Sa hingpit nga kita sama ni Hesus nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana Nakabuhat na ba kita sa kabubuton sa Dios aron makasulod sa langit? Moro ba ni punto kay nagisgot man si Kristo o uh, gingarian sa langit, so dili sa gingarian din sa yuta, nakahimo na bata sa kabubuton nga iya sa Dios. Ang tubag may gala ba nga? Ang punto di ba nga? Ang total commitment nga to si Ginoo, oh. total commitment ba? Nakahimo ba ta? Ingon din may gala sa John chapter kay mao man yang gipangita nato kanang nakahimo na batas kabubuton sa amahan kay kung mingon tag kitay pangutanon may gala daghang musulod ay nagampo man ko perminte. oh di ba no nagampo man ko aku naglubina ko kada gabi, eh. oh so kabubuton ba na sa amahan ang pangutana kabubuton ba sa amahan nagsimba man ko ah katulogan ni musimba sa isa ka semana Unya kabubut on bana sa amahan ang pagsimba. Kaya halos tanang taos tibok bahay sa kalibutan, doon na ginoong gitawag. Kaya naaman tayo, nagkalain-lain Nga mga reliyon. Diba? Nakalain-lain Nga reliyon. Pero naabatay assurance nga makita o mabasa sa Biblia nga maingon nga kining reliyon nga akong gihoptan mo ni ang magdala nako nga sa langit. Naaba? Kaya kung naa, Aw, oh, makaingon po ko nga, unsa po na nga klase nga Biblia, unsa man nga version. Kaya gusto po ko, ana. Kaya wala man yung gitudlo may galagikan sa Genesis Padlog Revelation. Wala man nagtudlo may galag religion. Nga maoy maka, makadala sa usa ka kalag sa tao nga sa langit. Kay si Kristo mga kaiksunan, katun nga matay nga karaang tao, si Abraham, si Moses, kisa pa tong uban nga matay, sa dihang si Kristo wa panalansang sa krus, nagpabilin man sila dito sa paradise, wa man sila ni Saka sa langit. Ay haram sila ni Saka sa langit sa dihang, namatay na si Kristo o nabanhaw. Di ba? Wala man religion. O so karon di may gala sa atong punto. Unsa man ang kabubuton, kanang total commitment nga to sa si ginoo. Oh. Nakahimo ano na ba tao total commitment? Kaya kaya naman kung pagdawat ni Kristo ba, nga itong buktong personal manuluwas, naman na sa total commitment, mo man giingon diha nga, ang kabubuton sa ginoo, oh, nabuhat na ba na Nabuhat na ba? O, oh, kay tago na huna may gala, diba? Daghang kay musulod sa itong na Unsa man nga klase nga kabubuton di ay ang gusto sa Dios. Dire sa John chapter 6, sa verse number 40, ingon din And this is the will of him. Muna eh, father. Kanang him dia, father mana. Kasi Kristo mana eh, nagsultihan eh, iya mana statement. And this is the will of him. Og maukini ang kabubuton niya. meaning ang amahan. Nga mi padala kanako, kerana si Kristo may nagsulti. Nga ang matag usa, nga nakaila sa anak, nakaila sa anak. Og nagatoo kania. Nakailaman ta sa anak. ang matag usangan nakakita sa anak. O katong mga apostoles, nakakita man sa anak. Ang propita, wala nakakita, kaya wala pa man ang anak. Katong uh, panahon sa mga propita, lang Moses, wala sila nakakita sa anak. Kaya diha ng anak, ang pagkunsad sa anak, ang pagpakatao sa anak, diha naman sa panahon sa mga apostoles. Oh. and this is the will of him that sent me that everyone which hates the sun Kato nakakita sa anak kitawa man ta nakita og nagatoo kaniya na nagatoo batanya oh derita magsugod may gala, kun nagatoo batanya kana ba kini nga klase nga pagtoo Dunay total commitment nga pagtuo mo ingon siya Og nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuing walay katapusan. Kanang kinabuing walay katapusan niini ba nang akalibutan dili sa umaabot nga panahon kay mamatay manta. Salain nga og ingon panguban salain nga kinabuhi ana ba? Og ako mubanaw kaniya sa katapusan adlaw. Naanay giya, naanay pasalig. Kana di nagatuo kaniya kanang pulong nga nagatuo kaniya ang pungta karon kita nagatuo ba niya minta o oh, unsa may atong gibuhat nga kanang total commitment nga to sa Dios kay daghan may gala mo ingon ay pagtuo lang luwas na pagtuo lang ha pero walay commitment sa Dios unsa man di ang gikinahanglan mo ba unsa gid ang gikinahanglan nga pagtuo nga dawaton sa Dios that everyone which see the son and believe it on him. Kanang believe it on him, kanang matag-usa nga nakakita sa anak og nagatoo ka niya. Nga ang matag-usa nga makakita sa anak og mutuo ka niya, kininga versikulo, nagpasiugda sa tawhanong responsibilidad sa kaluwasan. Bisan tuod ang Dios mao ang sovereign. Siya nagabuhat pinagi sa pagtuo aron ang usa ka tao kinanglan nga mutuo kang Hesus ingon nga misaya ug anak sa Dios nga mao lamang ang nagtanyag sa bugtong paagi sa kaluwasan bisan pa ang pagtuo sa usa ka regalo sa Dios ang intelektwal nga pagpahiuyon sa sovereignty sa Dios ug ang responsibilidad sa tao imposible sa tao apan hingpit nga nasulbad sa walay katapusan nga hunahuna sa Dios. Igo lang madiay nga mutuo. Walay total commitment. Ang total commitment nga kana giingon diha nga mutuo sa bugtong gipakatawang anak sa Dios, kasing-kasing. Kinahanglan may gala nga mutuman ta sa gingon sa Romans sa chapter 10 sa verse number 9. Muni ang total commitment din he. That if thou shalt confess with thy mouth, nakadungog ta may galak kabahin sa kaluwasan. Kadungog ta. ba diba, nakadungog ta? O nakasabot ta. Unsa may atong total commitment, kinalan ikinasing-kasing. Kanang giingon dia. Nga kon imong isugid, pinagi sa imong baba, ang ginong hisos, mo maunay tinuod nga dunay total commitment diha sa Dios ah, nga atong isugid diha sa atong baba ug tuhuan sa tibok natong kasing-kasing nga katong gihimo ni Kristo sa krus sa kalbaryo maura to ang bugtong paagi sa Dios aron kita makaangkon sa kaluwasan na ah ingon siya and believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Nga nga, makita na ito may gala. Doon mga nag-angkon kristohanon pero sa ila ang mga gawi, dili ta makakita may gala nga tinud ay dili genuine. Nga dili man sila kumbinsido sa kaluwasan. Wala man sila muhimog total commitment. Kini siya, kanang pagsulti ni Moani, kanang pagsugi ni muani. total commitment ni, kinasing-kasing ni. Mo ni ang gihimo ni Apostol Pablo. Sa diyang kumbinsido siya nga ang iyang paghupot sa iyang pagka-Farisee, ang iyang pagkadungganon nga tao, ang iyang pagka maayo nga mudibati, ana ba? Pagka maayo nga mudibati, walay pulos atubangan sa si Ginoo. Mo na nga nasulat niya ni kay gigihan sa balang espiritu aron kita makakuha og giya kay siya missionary man sa Hintil dali ra kay nato masamtan may gala ang mga punto ni Apostol Pablo Kahintil man uh, ang yang mission alang man sa hintil o kitang mga hintil makasabot ingon dere sa verse number 10 tanawa for with the heart man believe it mauna ang gusto sa Dios unto righteousness and with the mouth confession is made unto salvation commitment na total commitment mo na may galang ang kabubuton dili ang mahamay-hamay dahil sa ito pa kung atong balikan may gala ang John chapter chapter 40 out oh, chapter 6 sa verse number 40 dili din na siya matawag nga ah lang ang uban manggod kay gihimo lang pagtuo lang uy tinudabi na kay Dios bin, <laughs> Diyos na bin na ang nagsultihan eh oh dili ta maglimbong may galas tungkol kanabi taong Ah, kana bitaw makatubang ta megalag may mayor o congressman unsa ba na mga dagkong officials tong kagamhanan? Mo mo respeto ta, mo hatag man tagtaas nga respeto. Di ba? Karon sa Dios na maigala naghatag kanato megalag kasiguruan, dili ta mo respeto? Ego lang ta maigala nga Ah, uh, uh, babao, oh, pero sa kasing-kasing -kasin ni mo, wala. Wala kay total commitment sa ginoo. Muna na ba? mo na nga wala mausab may gala ang giingon nga mga Kristiyano wala mausab walay nabag-o silang kinabuhi tungod kay dili man kinasing mo na mga saling kapaw nagtawag og Ginoo Ginoo gino nagsimba permente pero silang kasingkasing -kasing, wala diay kana bang punto ba nga uh, musimba ta karon para panalanginan ana ba sa to kuminsidus kuminsidos kaluwasan ang pagsimba may gala ang motibo ang ta tungod kay nakaangkon tas kaluwasan na oh aron nakaangkon man tas kaluwasan sigurado naman na ang espirituwal nung kayimtang mangayo na pud ta dire sa atong physical nga kahimtang na pud ana ba do na man may epekto kay kinigong sobra kay kabalaka kining sobra kayo og ka uh, problemas mga butang Mga butang ba? Nagproblema ka mga butang dili imuha? Dagan mana na ron? Nagproblema may galag mga butang dili iha? Nagproblema may galas mga butang dili mangkon? Ano problema man ka mga butang na di man na natong mangkon? Ano ba? Pugsong gini mu Manang uban, mangawat, manang uban, mamaligya Og droga kay magpugos may galas mga butang. Gusto ang kuno Bisa pa ang kuno ng tibok bahay sa kalibutan? Bisa ka ni mo? Daan nang gisulti may galang na ang kuno ni tibok bahay sa kalibutan pero bukti ang pag... Kaimpirno si mong kalag, ayun na lang. Diba ba no? Muna may galang nga total nga explanation din sa uh, uh, muna sa John chapter 3 sa verse number 16. Muna ang, ang, ang explanation diha gipakita agad sa ginoo ba? For God so love the world. Gipakita agad sa ginoo unsa kadako ang yang gugmang nikanato, Nya ni himo sa aksyon. That whosoever believe it in him. Dili na basta-basta nga believe it ka ng mutuo lang. Ayaw nang mutuo lang. Kinang lang may gala nga pabugat na nato na kay bugat man siya. Bugat. Kun imo nang himo ang gaan, mura dili si Kristo nagsulti. Si Kristo bihan nagsulti na sa topa. Walay well, bili may gala alang kanimo ang gibuhat ni Kristo sa krus. Ang iya kamatayon. Para man to, to Di ba? O, kana kung mudawa ta may gala sa iyang kamatayon, pero kung maghimot ta may galas tong kabubuton, nan, mapildi yun ta kay wala man, gisulti na mandaan nga dili magsubay sa atong kabubuton. Kinanglan may gala ang kabubuton sa Dios matuman din hinato. Dili kay ang atong kabubuton, mura naman ang Dios atong gimandaran. Muna na noon o kita na nooy dominante, ang Dios may atong sugoon. Di ba no? Imbis kay kita may galamoy mo buhat, mo pailawom sa si Ginoo, ang Ginoo naman oy atong ipailawom. Inana ba? Mo na makaiksunan nga ah uh, ang sambingay sa pag-ani sa trigo simbolo ni ining katapusang adlaw sa diyang ang trigo dadon ngadto sa kamalig. Kung uh, wala ta nakaagi o panarbaho o kining basakan, ako makarelate ko ani kay ah uh, kwan man kanang nakatrabaho mangkog kog basakan na ang may basakan po so na nang ingon din sa si Matthew at chapter 3 sa verse number 12 sam nga ini ingon sa diha whose fun is in his hand whose fun kana bang nigo nigo ba nga uh, gamiton may gala pag palid sa tahop and will truly birds his floor and gather his wheat into the garner but he will burn up that sap unsay may ang tahop with unquenchable fire munang ingon may gala sa matthew chapter 3 verse number 12 oh kansang igpapalid anaasayang kamot Naasayang kamot sa dios ba Muna ang sambingay may galas pag-ani sa trigo. Simbolo ni ni katapos adlaw sa dihang ang trigo dadon nga to sa kamalig, kamalig din he, langit. Oh. O ang tahop dili magtotoo, giulagway may nga ang tahop kato mga dili magtotoo. Pagasunogon. Kay dili magbase may unsa ang imong pagkamayng tao nga gipakita sa katilingban, gipakita sa mga leaders kasimbahanan unsa pa na bisan gani ang mga leaders kasimbahanan simbahanan maimperno pud na kon nagtudlo may gala og dili mao nga pagtulunan sa kaluwasan kinanglan nga dinhi na base may gala sa kasulatan kay kini kasulatan mao ni si Hesus Kristo inigbasa ni mo ni ini nagtan ka sa naong ni Hesus Kristo nga nung muingon ko may galang nga naong ni Jesus Kristo, ayaw kalimti may galang giingon sa John 1.1. John 1.1. Oh. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. Ayaw pagkumpiyansa, nga mabasa na may galang sa Biblia nga wala tay nga mag, ang Biblia murag walay otoridad. Ana ba? Atong naunaon nga ang Biblia murag walay otoridad kay daghan na rabaron. Nga gigamit may kalang Biblia pero walay otoridad. Gigamit nila ang Biblia pagpabarug sa ila ang pagtulunan. Pagtulunan, pagtulunan nga gitukod may galak tao. Ano ba? Di ba naglalis karon Daghan naglalis karon mga religion? oh mau na. mau na may galang punto nga imong gamiton ang bersikulo sa Bible ang mga sinuwat ni Apostol Pablo mga sinuwat ni uh, Apostol Matthew pero lahi may gala ang imo ang motibo kay pagpabarog may gala sa imong reliyon dili may gala pagpabarog sa kaluwasan nga gikan ni Kristo na taghang yung maimperno tinuod na may maimperno mo nang ingon niya may gala sa Matthew chapter 7 verse number 21 kung atong balikan kay kining panahon ang yang gika gikatobang mga religious ni nee, mga religyoso nga tao nga nagsige may galag ampo sa Ginoo nagsigi tawag sa ngalan sa Ginoo pero ang ilang kasing-kasing halayo sa pagbuhat o halayo sa total commitment nga gihatag sa Dios wala sila No. Not everyone. Ang ay biyatingali natong naon karun. Kung nagsampit ang na may galag gino'o, siguro on nato kinsa na nga gino'o nga sampit. Kailangan nga naka-align, nakapanukad may gala din sa pulong. kay kung ang pulong, dili nato pero nagtuotag Dios. kinsa man ang Dios imong gituhan In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unsa igaingon may sa... Lucas. Uh, Lucas, kato sa Matthew 3.12 niya, giklaro man sa Lucas. Kapitulo 3 sa versikulo 17. Muna ingon din niyo. Eh, oh. oh. Whose fun is in his hand, and he will thoroughly purge his floor and will gather the wheat into his garner. Kamalig, but that's up. He will burn with fire and unquenchable. Walay pagkapalong. Kanang kalayo nga walay pagkapalong, imperno na. So, ang tap diya, mga tahop, Oh, kadto nang mga o ginoo, pero dili kumbinsido sa kaluasan, kaya wala man sila mo deklarar sa kamatayo ni Kristo. Kanaba, ba? Wala mo himog, total nga commitment. Moro man nangyipangita sino? total commitment. Kana bang kinasingkasing, ba? Kanang kinasingkasing nga pagdawat ba? Kana ang kinasingkasing nga pagangkon nga muangkon nga usa ka magkasasala dili ta makahimo sa pagluwas sa tungkog lihong kalag. Kana ba? Kana muangkon nga Lord salamat kaayo. Salamat kay Ginoo nga usako sa imong gipakamatyan. Salamat Lord sa si imong pulong nga imong kong gitagaan og pagsabot. Ana ba? Muangkon ta ba? Pero dili really, ta mo ang kon kay magpabarok ta may gala sa atong religion na. Pilde kita na ba? Oh, pilde kita na. So mo nang kay sunan nga atong balikan gikinanglan nga ah uh, kay human Romans chapter 10 balikan nato ha. Mo ang mo ni ang kabubuton sa Ginoo. Kumingon ta nga pangutan nung tanah kahimo na batas sa kabubuton sa si gino. Nan ko ni himo ta may gala o pagsugid, pag inusol kinasing-kasing, makaingong gitang nahi, nakahimo na. Kaya muna may gala ang pattern ni Kristo. But what see the word is nigh the Giyulagway din nga. Ang kaluwasan, haduol kaayo na to gihulagway din he. Unsa pa may langanan nga dili pa man, dili naman dai ta muadtog layo pa. Dili naman dai ta muadto pa og unsa pa yung mga buhat diha kay kon maghimo ta og atong kaugalingon mga buhat nga nagtuo ta o moy atong pagtuo kay mao moy gitudlo sa mga religious leader daghan mga, religious leaders nga nagtudlo nga ang pagkamatarong sa kaugalingon moy makaluwas kinsa bagoy tao nga naluwa sa kaugalingon pagkamatarong. Sa Satu pa, namakak dahil ni si Kristo, nagsulte din ni, namakak di ay. O ga mga apostoles ni Kristo, namakak. Oh kinsa may bakakon karon din Muna, ingon dini may iglas sa verse number 8. Apan onsa ang ginaingon ini, ang pulong haduol kanimo, bisan diha sa imong baba. Og diha sa imong kasing-kasing nga mao ang pulong sa pagtuo nga among giwali kinahanglan dai ang pagtuo dili lang sa pandungog bagikan kundili dili atong buhaton buhaton mo nang giingon sa verse number 9 nga kinala mo musugid kita sa atong baba total totally total commitment mo nay total commitment unya mo nay espirituhanong pagkatao kung kanus na ato naghimo makaibalot ta may galag unsa na nga pizza unsa nga bulan unsa nga tuig e, diha ta may gala nagsugod sa pagpakatao sa tong espirituhan ng kahimtang mo na siya kung wala ta himo ana wala ta maka makaagi ani e, kay wala ta tudlo eh. nan unta karong buntag makahunaw na ta nga mo denay pagi mo na Mauna nga kung atong balikan may gala ang Romans chapter 1 sa verse number 16 mao si apostol Pablo kumbinsido kay siya ang gospel ba? Kanamang gospel, may balita ni Kristo. Muna ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing nga dili na siya mawala, walay makabansili, ana. Walay makapuli, ana. Ingon si Apostol Pablo, For I am not ashamed of the gospel of Christ. Si Apostol Pablo o sa ka-farise. Dako katungdanan. Ilado sa katilingban. Pero iyang gibiyaan. Tungod kay, gusto niya nga adto siya mo sa Ginoo tungod kay naa diri ang tinuod nga kaluwasan ikaw karon unsa ba imong posisyon dako ba posisyon sa imong reliyon nga gihuptan pero kung mamatay ka wala kasiguruan sa imong kalag nga paingnan asa man ta paingon ana ba huna una sa makadagang panahon huna una nga ang pangadje dili mao paagi sa kaluwasan ang ang ito, ka sakramento dili mo ipaagis kaluwasan tanawar gusto si apostol Pablo ni undang magani siya sa pagka farisi ang farisi may gala nagpuasa kaduha sa usa ka semana kumingon ta may galag kaluwasan may isgutan kon pinagay sa atong pagkamatarong labaw sila mga hudiyo labaw sila mga farisi parisibya kinsa may makahimo og pareha sa ila ang gihimo di ba wala no wala oy unsa ra talagsar mangganit utam simba di ba na agani mga bikin may gala usahay sa panimalay di na ta simba mangluod dayon oh para pa nang litan nga imo midyas sa ilaga naglagot ka di na simba Anak ramai gala anak atong kinaiya ngano man na dili man ta kumbinsido sa atong kaluwasan god kun kumbinsido pa lang ta atong kaluwasan excited kay sabado pa lang excited na Sabados gabi, eh, sa'yo matulog. Ngano man, para presko ang utok sa pagpaminaw sa pulo. Siguro, andam ta ba? Andam. Tungod kay, nakahimo mo matag total commitment. Ngano mo biya ta may galas, bisyo? Tungod kay, nakahimo mo total commitment sa Dios. Kumbinsido ta may galas kaluwasan. Kung dili ta kumbinsido sa kaluwasan mo, ay eh, nakaparat. Kristohanon ta, pero walay na usab sa atong kinaboy. Wala tayo kung panahon. Musunod na si... Pastor Sandy Sinaon sa Tulumanon Devotional Hour. O salamat sa mga pulong aton isgutan karon butaga unta. Makainumdum ta karon. Nabuhi pa ta. Mintras makalakaw ta, makatindog ta, makabangon kini ang husto nga panahon nga buduol sa Ginoo. Ang pangutana nakahimo na bata sa kabubuton sa Dios. Kana raman man punto. kay dili tanan nagatawag sa pangalan sa si Ginoo Ginoo makasulod sa si gingarian sa langit gingarian sa langit ang gisukutan ni Kristo din he eh. dili ni gingarian sa yuta wa may gingarian din sa yuta mahanaw man tanan kay si Kristo nak kanayon langit o ang yuta mahanaw Pero unsay mulungtad, dunay usa ka butang nga mulungtad hangtod sa kantoran. Unsa man ang pulong sa Dios. Mao ni diri nakasandig ang atong kinabuing dayon, diri nakasandig sa ihang pulong. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Sulapas, inyong alagad Nonoybi. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, iligan.